DSWD Secretary Rex Gatchalian bibisita sa Negros Oriental aron sa pagsusi sa kahimtang sa mga apektadong residente nunod sa pag-alboroto sa Mount Canlaon. Matod ni Gatchalian nga adunay mando si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaniya nga mag-coordinate sa mga apektadong LGU ug tan-awon ang sitwasyon on ground. Gimugatan sa Presidente ang pakigalayon sa tanang ahensya aron daling matubag ang mga nagunang panginahanglanon ilabi na kung adunay emergency. Pasaling sa DSWD Secretary nga ugmang adlaw maabot ang 50,000 ka food packs alang sa mga apektadong residente sa tibuok isla sa Negros. Iyaw sabi pasaligan ang mga apektadong mag-uuma nga adunay ayuda gikan sa gobyerno kuno galing dako ang epekto sa pagbuto sa Mount Canlaon. Ang ating Pangulo, Ferdinand R. Marcos Jr., nakatutok siya sa sitwasyon mula kagabi hanggang ngayon, hanggang as we speak. Patuloy na tumatawag, patuloy na nagmo-monitor. Inatasan niya ang lahat ng sangay ng pamahalang nasyonal na tulungan ng provincial government, pati na rin ang ating city government. So the whole national government ay nakatutok.